Ay nako, makapag day off may ilada tao, makapawitak ti kortak kini papang ko. Diyos ko. Ay naapaw. Madimi agtudong kit lagi di. Mais nga mulak iti talong kit na magamit lagi di. Kuha na dagdaganan jayan. Paon baka bang ara kon ay. Nagrigat talaga pa nabiyag iti abroad. Ang kirikir ka kasilya na may maila ko mga nagtrabaho na di Pilipinas ang tapno madina maadayo kini pampamilyak. Diyos ko. Tawaga man kit din ni papang. Ay, nay. Asin ay ito tumawag ay. Ni Maricar. Naputo di malasin na yun. O rin naka. Ang tiyugo sa amin din ay. Hello anak ko. Ana. Ay kid. Diyan mabiro kan ti signal dito anak ko kaya nakapsaw. May anak ko nakapsat pala signal ito eh. Bakit diyan mawawatan na ito bagbagam. Ano ito eh. Apo. Anak ko. Papa. Kamusta ka maita Pilipinas kamusta ka tabalay? Ana, aw mangmangig mo. Baka wan signal mo. Yung arma ako na ito bagbagam anak ko ta. Nakapso signal. Apo kaya agipaw po itak mi apabay dagita internet idak eh. Ay na. Aon talaga mangig mo. Ay na, napadala na ti 10,000 nga baga kumakanya edita. Ay nangig ko na anak ko. Padala ka Nay. sa daw eh. Mangig mo tatan. Nangig na mitin mga bes. Ay kitisan mo nga rin control number mo na. Dawatin na may control number ng bes. Diyos ko, guro pa kayo talaga kwarta ta Pilipinas.